We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning and it's Friday na mga kapuso. At usang kamusahon ang mga taga San Agustin ug San Miguel sa Surigao del Sur Province. Say good morning and how's your week, Sai? Mayong buntag sab Jill, okay kayo Jill kay daghan sabtag nakahinabi ug nakatunan sa atong mga guests. Ug aduna sabtay na explore na bag-ong tourist attraction. And speaking of tourist attractions, Jill, karong Friday morning atong bisitahon ang Lugait Ecotourism Park. Kauban ang Municipal Tourism Officer sa Lugait nga si Rain Gabe. Samtang sa mga kapuso, ang pangutanan ako this morning, at your age, unsa na ba inyong mga na-achieve sa life? Well, no, bigyan na paisip. Because this morning mga kapuso, dungan ta nga ma-inspire sa usa ka Dabawenya. Usa na siya ka CEO at age 22. Ang entrepreneur nga si G. Jehan Lapot din ang iyang mga produkto niabot na sa nagkariiyang nasod. Excited ako madungog ang iyang success story. Og sa bestok, makachikahan at siniresi si kapuso actress Rita Daniela. Apan una ka na mga kapuso, nasayod ba mo nga adunay siyam ka UNESCO World Heritage Sites dinhi sa Pilipinas ug duha ni ana ang anaa dinhi sa Mindanao? Kini ang Mount Hamiguitan Range Wildlife Sanctuary na una na natong na-feature kani atong ilabayng semana ug ang Tubataha Reefs Natural Park nga makita sa Sulusi. Ang Tubataha Reefs Natural Park adunay gilapdon nga 130,028 hectares gikan north hangtod sa South Reef. Makita sab dinhi ang 350 ka klase-klaseng corals ug kapin 500 ka nagkadayang species sa isda. Gila sab kini isip usa sa best diving spot sa Pilipinas. Mga kapuso, doon na ba mo'y gisat nga timeline aron i-achieve ang inyong #goal sa life? O dili ba kaha, target nga age o tuig kailangan nga ma-achieve na ninyo ang inyong dream goal? Like at the age of 25, dapat na anak ko'y 1 million pesos sa akong bank account. Wow, kalamihan ano? O pag abot og 28 years old, dapat na anak ko'y house and lot. Aba kung wala pa mga kapuso, let's hear the success story sa usa ka Dabawenya nga at the age of 22. Chief Executive Officer o CEO na. Atong makauban, si G. Jehan Lapot. It's a great morning, Miss G, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Hello po, Sir Jill, and I'm okay. Kumusta po din? Hello sa tanang mga viewers of At Home with GMA Regional TV. Well, it's a great morning kay makauban ka na mo og okay lang pug ko. Yeah. Og makabilib gyud no, Miss G, nga at the age of 22 aduna na kay kaugalingong negosyo. And with that, please tell us your inspiration sa pagtukod og negosyo ug paunsa nimo kini gisugdan. When I was in college, I'm already very into online selling. Maka-remember pa jud ko when I was in college, every time mahuman ko klase, magdali-dali din ko ana og sakay og bangka pa adtog bangkerohan kay mangukay lagi og mga sinina na ibaligya online. So kahit bata pa ako, I'm very into the idea of online selling na magdala-dala pa gani ko ana og dagko na sako bag na halos lukdoon na nako pabalik sa boarding house nako before. Very business-minded jud kaayo. But even though business-minded ako, never ko talagang na-imagine na magkakaroon ako ng sarili kong skincare line. Dahil before, since I was in high school, napakadami kong tigyawat sa cystic acne, kumbaga. So syempre, diba, nakakahiya naman na magbenta ng mga beauty products
and I look like that. Hindi ko siya naisip before, never in my wildest dreams. So nakapagtapos ako ng kolehiyo, naging isang radio DJ ako at doon ako naka-meet ng different manufacturers na nag-offer sa akin to try their beauty products. Naging maganda yung resulta sa akin, kaya naisip ko na bakit hindi ko ibenta? Kasi parang it's like hitting two birds in one stone na kumikita ka na, nakakatulong ka pa. Wow, og dili gid ka tingalahan na Miss Gino nga murag kutis artista gid ka. Ay, thank you, Chap. And hopefully no Pinabilter F na F naman. makasundog mismo mong sekreto no para nice mo kayo mong kutis sama nimo. Mo nang giingon Sir Jill na pakigmay na. Pero unsa bang sagad yung mga encounter ni mga challenges along the way o paunsa pud mo ni gi-handle sa imong first business? Pipila pa lang jud mi ka beauty brand sa market ato. And looking at today's beauty business, we are hundreds and thousands of beauty brands sharing the same market. The competition is really hard, that it will force you to evolve and to grow as a brand. Og sa imong success sa business no, unsa na ba imuhang nakita nga murag product or naipundar na nimo tungod sa imong negosyo? So I've been in this business for almost 5 years na. Nakabalay na ko on my own, naanak ko yung mga kaugaling sakyanan, investment sa yuta. Ang pati akong family, natagaan na po na ako sila og sarili nilang balay, naanapod sila ilang mga sakyanan. And of course, nakahimo pud ko og laing brand. Wow, syempre goal po na no sa mga kabataan karon niya at your age sama nimo sa unang kapag provide na ka for yourself, for your family ug syempre sa uban pod nga naga-depend lang pud sa imuha. Oo. Pero kamusta ba nimo suporta sa imong mga ginikanan nga sa sayong edad independent na ka o aduna na kay kaugalingon nimo nga negosyo? My mama, my papa, my ate, my family, they've always been very supportive and proud of me. They celebrate all my victories, even how small it seems. They always believe in my potential, in my leadership, and they trust my decision making. My family, Jill, humbles me. Kaya I never ride the high horse. And lastly, Ms. G, do you believe in destiny or what do you think is the most important thing to be a successful in business? I believe in destiny, definitely. I even believe in good luck. But yung pinaka-pinaniniwalaan ko talaga, Jill, ay hard work and that you believe in yourself. Some people think that in order to be successful, you need validation from a lot of people. When in real life, there will be many, many times that you will only have yourself believing in everything that you can do. And honestly, trust me, the moment that you start putting your dreams in action, that's the time that you automatically radiate this kind of energy that make everyone feel that you deserve their support. They give it to you automatically because you earned it dahil masipag ka. Don't wait for an opportunity to come along your way. Don't wait for someone to knock on your door. In life, dili kailangan na we have plans for everything. Sometimes you just have to surprise yourself kaysa negosyo manggod, sa success, sa career, or whatever dream that you have in your heart. There's never the right time to do it. There's only time, and what you do with it, that is the only thing that matters. Wow, that's a strong message for everyone, Ms. G. Dahan kayong salamat. Og padayon sa paghatag. Thank you so much, Sir Jill. Yes, ag continue sa paghatag og inspirasyon sa mga buot pod mga senso sa pagnegosyo. Og unta no, makatry po ko gamit ani mga skincare essentials. Sige, sure. Para daghan ta mo gwapa og mo anyag ug magka-love life pud ta tanan. Oo, puhon sana all. Thank you, Ms. G. Ingat. Thank you so much, Sir Jill, and thank you so much sa tanan natong viewers. Mga kapuso, chillax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. More chikahara good vibes ang dala sa besto kauban ni Attorney Resi Rizada. Resi! Sergio! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk. Karong buntag atong makauban si kapuso actress Rita Daniela.
Maing buntag Rita, welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing today? I'm good, thank you guys. I just want to say na maayong buntag po to all the viewers of At Home with GMA Regional TV. Thank you so much guys for having me again. We miss you so much here in Mindanao, Rita. Now, can you share with us naman a few things that you miss doing the most when doing shows here sa Mindanao? Thank you guys. I miss you too. Super na-miss ko talaga yung mall shows. Yung interaction with fans and people from there, and yung nakakamiss yung after mall show, yung sabay-sabay tayong kakain. Kasi, syempre, alam naman natin na yung mga delicacies tsaka yung mga food nyo dyan, wala talaga yun dito sa Manila. Tapos kung meron man ang mahal, syempre iba yung fresh, diba? So, yun talaga yung nakakamiss. Kasi ako, I love traveling and then I really like trying the food kung saan talaga yung lugar na yun. So yun, sobrang namimiss ko talaga yun, promise. I'm so excited to talk to you about Ang Dalawang Ikaw. What do you think is the best word that would describe this new drama series? Extraordinary. Kakaiba siya kasi wala pa akong nakita na ganitong storya ever sa GMA. Ang Dalawang Ikaw. The show also features your character, Mia, dito sa Ang Dalawang Ikaw, and having to deal with the challenges brought about by the alternate personality ni Nelson, diba? How do you get into your character and how do you cope up with having to deal with the very intense scenes dito sa Ang Dalawang Ikaw? Isa sa preparation ko is talagang pinagmasdan ko, nag-observe ako at talagang kinausap ko, kinita ko yung mga friends ko na mom na, and of course my mom, my sister is already a mom also. So, nakita ko yung pagkaiba kung paano nila yung pag-alaga nila sa asawa nila, sa mga anak nila. Na, because I've never been a wife and I've never been a mom. So, I really have to do that. With Mia kasi, she's such a real person. That's why it's so hard. So, it's also a challenge for me na ibahin yun. Na kailangan talagang walang pagka-aubrey dito, walang Joalyn, walang ganon. And most especially, dapat wala silang Rita na makita. Kailangan si Mia talaga. Ano ang nice mong sabihin sa lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao, and please invite them also na abangan ang iyong bagong drama series. Yes, sa lahat po ng mga taga Mindanao na nanonood ngayon, una maraming salamat at thank you so much for supporting this show. At ngayon naman po, iniimbitahan ko po kayo na manood po ng Ang Dalawang Ikaw sa GMA. Kasama ko po dito ang syempre ang aking napakahusay na love team, napakahusay na aktor, si Kenshan, at kasama rin po dito si Miss Ana Vicente, Joanna Maitan, Dominic Rocco, at Lian Valentin, of course Jake Vargas, at marami pa pong iba. At sobra po namin itong pinaghirapan, and again, as I said earlier, this is an extraordinary show. Sobrang kakaiba siya, and that alone I think you should watch out for this show. Thank you very much, Rita, for joining us once again dito sa At Home with GMA Regional TV. At ngayon pa lang, congratulations for the success of Ang Dalawang Ikaw. And that was Kapuso actress Rita Daniela. Tutok lang mo mga kapuso, kamu balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong muntaga atong siron kung unsa ba kining ginapasigarbo karon sa lungsod sa Lugait sa Misamis Oriental nga Eco Park, kung unsa ang makita sa lugar ug kung unsa ang mga pulisiya nga ginapatuman. Kana ang atong siron kauban ang Municipal Tourism Officer nga si Rain Gabe. Rain, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo diha sa Lugait? Hi, maayong buntag mga kapuso og hinaut lang ta nga maayon yung kahimtang dra karon tanan. Rain, atong isgutan kining Lugait Eco Park. Unsa ba ang storya ni ini ug paunsa kini namugna? Okay. So ang Lugait Ecotourism Park namugna na siya during pandemic. Actually, nabuhat na siya, wala pa siya nag 1 year. Gibuhat na siya sa atong mayor sa lungsod sa Lugait tungod kay na-deprived ang mga
ang mga katawhan sa lugay sa paglaag sa bisan asa nga lugar tungod sa atong pandemic, no, kay bawal man jud maglakaw-lakaw bisan asa. So para dili ra kayo sila ma-expose sa ilahang balay, so gihimo na siya ang ecotourism park, gimugna siya para lang gid sa katawhan sa lugait and para pud sa mga mobisita dira. Siyempre no, tourist attraction sab kini. Unsa-unsa ba ang mga makita nato sa lugar? Unsa sab ang mga services nga pwede ma-avail sa atong mga turista? Yes, so dito, once nga mosulod mo sa area, makita gid mo ang ka-unique sa sulod kay dili siya the usual nga dagat ang atong makita sa lugar. Ang nakanindot dito sa lugar is ang kapresko sa hangin tungod sa ato ang tawag ani mangroves nga nakapalibot sa lugar. And then aside ana ko mosulod ka sa boardwalk, dili lang gyud dagat ang imong background, naapod tay nindot kay nga planta nga makita na nakapalibot sa ato ang area. Pero syempre, Rain, ana pa kita sa panahon sa pandemya. Unsa ba ang mga protocols nga atong ginapatuman sa lugar? Of course, naagid permanent ang atong mga protocols, dili na siya mawala since napamigita sa pandemya karon. Pagsulod pa lang nimo daan sa ato ang Lugay Ecotourism Park na anadaan ang ato ang hand washing area. And then pag abutin mo sa gate, magsulat ka sa imuhang mga information para sa ato ang contact tracing. Isulat mo imong pangalan, imong edad, ang imuhang address, and then imong cell phone number, and of course, ang imong temperature. So pag abutin ko sa sulod, sa Lugay Ecotourism Park, napagimatagbos sa imuha na mag-spray sa imuhang alcohol for sanitizing. And of course, daghan ka makita dito nga mga signages kibahin sa ato ang protocol. Rain, aduna pud ba kitay mga marshals sa lugar no aron masiguro nga mapatuman gayod ang health protocols palibot sa mong Eco Park? Of course, dili gyud na mawala ang mga marshals gani no, aside sa mga CVOs or Civilian Volunteers Association nga naagyud nakaplasar dito kanunay, naabot tay mga traffic enforcers nga naapod gyud dito magtambay kay para lang gyud na importante kay ilang intimidating presence gyud kay para pud ang mga katawan sa lugait or ang mga bisita nga moadto dito, if ever gani nga malimot sila taod silang mas ma-remind sila nga dapat gid itaod sila. And then aside ana ang mga kapulisan pud dato sa lugait, stricto pud kaayo sila sa pagbantay ana kay every now and then gabisita gid na sa lugar. Siyempre, dagsaon gayod sa tao o di gid malikayan nga aduna gayoy mga basura. Paunsa ba ginasiguro sa LGU nga mamintinar ang kalimpyo sa lugar, labi pa nga dagsa gayod ang mga tawo? Yes, we also have kanang mga concert kanang mga nag-maintain gid sa atong lugar nga mga employees sa LGU lugar. Of course, ang mga basura nato kay since expected naman na siya nga magdagsag ipamit ang atong mga basura, so naagid tay everyday nga mag-collect sa mga basura ana, then naagid tay nag-maintain gid sa mga sagbot ug sa mga kalimpyo sa lugar dito sa sulod. Siyempre karon nagapadayon gyapon ang pandemya. Rain, kinsa ba ang mga pwedeng makaadto sa Lugait Ecotourism Park? No sir, wala gid maskin bata nga gagmay nga gikugos pa or mga puya pa nga mga bata pwede kay makasuri dito kay kani siya gihimo gid na siya for everyone, wala gid na siya gipili, but kinahanglan gid nato nga ato lang gid kung i-observe ang tanang mga protocols like physical distancing, very important kayo na siya, and ang pag-wear og mask and sanitizing sa ato ang kamot. Rain, siyempre ginadagsa na sa mga tao ang Ecotourism Park. Karon ba unsay plano sa LGU na mga developments aron mas mahimong patsada ang lugar? Yes sir, aside sa atong existing na nga ang boardwalk sa atong left side, napagid tay i-develop this year nga boardwalk sa Pika side ug giplano sa atong mayor nga itagbo na siya all over the Lugait Ecotourism Park. Bali palibutan siya boardwalk ang ato ang lugar. And then aside from that sir, since pwede man siya maliguan kay we also have cottages dito pod nga for rent pod siya, pwede siya maliguan dito sir. I-develop sa atong mayor, himuon siya og kanang white sand ang lugar, so bali on the process na siya sir nga dolomite for that certain development sa atong area. So expected na this year nga mag-white sand ang ato ang Lugait Ecotourism Park. Dako pud ba og tabang sa turismo sa Lugait ang Ecotourism Park? Yes, of course sir, dako jud kay siya tabang kay before no, panalagsara man jud kaayo ang ato ang mga tourist nga mga anha sa atong lugar or mga local tourists no, mga Lugaiton naman permanente. So karon na gid tay makita nga kanang nga manganhig sa atong lugar nga tuyoon lang gid nilag anhi
para nagit anak nga makita nilang ato ang kanindot sa atong Lugait Ecotourism Park. Gi-invite mo tanan sa paglaag diri kay puhon-puhon aduna napud kitay madungag nga mga more development sa atong area. So hapit sa Lugait. Daghang salamat Rain sa oras nga imong gihatag sa At Home with GMA Regional TV og puhon-puhon kita ta diha sa Lugait. Daghang salamat kaayo mga kapuso, ginaot pauntang nga inyong suportaan ang among Lugait Ecotourism Park. Salamat sa mga staff sa GMA Kapuso. Thank you so much. Sa na-observe kayo na ako sa mga nag-guest nato nga success story na sila'y one thing in common. Na ay role ang ilang experience sa online selling maong nilambo ang ilang negosyo. Sama na lamang ni GJ Hanlapot. Pag pumatuod mga kapuso, nga gawa sa gugma, age doesn't matter sa pagnegosyo. Yes, tama ka na, Jill. Samtang gibutyag pod ni Lugait Tourism Officer Rain Gabe nga dako kaayo og tabang ang Ecotourism Park sa pagpalambo sa turismo sa ilahang lungsod. Tsada sa blaagan ang lugar, tungod ma-relax ka na, aduna pa'y lami ang pagkaon. Hangyo lamang nila nga sundon gihapon ang health protocols. Og sa mga kapuso, isa sa mga dapat natong atangan ang GMA's newest advocaserye nga ang Dalawang Ikaw. Kauban si Kapuso, Rita Daniela. Mga kapuso, ang na-inspired na kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Mark Twain nga the two most important days in life are the day you born and the day you discover the reason why. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you on Monday mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Happy weekend mga kapuso. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.